Sa lalawigan sa Bohol, na tinuod yun ang sanglitanan nga Never Say Surrender. Sa nitabo nining 70 anyos nga tagalungsod sa Luon, human siya makapasar sa bar examination. Siya si Attorney Damaso Ondoy Calatrava Pasilbas, usa sa 3,812 ka examinees nga nakapasar sa 2023 bar exams. Mato di Pasilbas, tugay na niya ang pangandoy nga mahimong usa ka abogado. Usa siya sa labing idaran nga bartaker karong tuiga. Nagtudlo siya og mathematics sa high school samtang gatungha sa law sugod niadtong tuig 1997. Nahimo pa gani siyang niyang classmate ang iyang anak nga si Attorney Janice Pasilbas Batoy nga nakapasar sa bar exam niadtong tuig 2005. There were times na murag naludan ako, nawalan og gana. So many times I said to my Lord, Lord, will you please let me become attorney at law before I die?